lisura sa daning gisulti ni Jesus, no, nga ang iyang pag-anhi magkagubot na di ay ang mga pamilya. Saman, uyon mo ana, magkagubot ko, no, mao na nga ang mahimo natong labing ngilad nga kaaway, mao na ang atong sakop sa panimalay. Magunay ang papa, mga anak na lalaki, mga managsuon, magunay. Nahitabo ba ni karon wa? Ani sa ato ni daghan. Niya din sa ato bang parokya. Hasta gani sa akong kaugalingong panimalay naam gani. Mga asawa ug bana magbuwag, magtunga sa mga anak, no? Niya usahay ang mga anak ini kadagko moingon sad naingon ko ani tungod magud sa akong ginikanan nga ako'y traumatic experience mao nang ingon ani kong batasan sabta ko ninyo. Ana moingon sad ang bana ako sad sabtas ako kay naa sa ko'y ako. Aperti na yung gubuta niya unsa may gustos Ginoo nga Zion wa mo kibaw kinahanglan nga dili nato higugmaon ang atong inahan, amahan, igsuon, asawa, bana, anak or bisan kinsa nga sakop sa atong panimalay or pamilya labaw sa Ginoo. Muna kung mahigugma na ka sa imong igsuon labaw sa Ginoo, moabot yung panahon nga di na ka maminaw sa pulong sa Ginoo, maminaw na ka sa pulong sa imong igsuon nga nagsigig daot nimo. Nya inigsigig niya daot nimo kay naminaw man ka, masuko sad ka. Pwerte na yung awayan, no? Pero di ka maminaw niya, maminaw ka sa Ginoo, unsa may isultis Ginoo. Niingon siya diri ay paimna ang giuhaw, pakana ang gigutom. Ana ra, simple kayo. Ayaw panalipdi ang imong kinabuhi. Ana, pagpakamatay lang aron ka mabuhi. Kay matud pa diri ang ang dili mo pasan sa iyang krus ug mosunod kanako, dili angay kanako. Mao na isultis Ginoo, dawata lang na imong igsuon nga buangon kaayo. Dawata lang ang imong bana nga adik kaayo. Dawata lang ang imong asawa nga hinglaki kaayo. Dawata lang ng imong ginikanan nga himunog kaayo. Dawata ng imong anak nga tapulan kaayo. Pakana lang na kung gutomon. Ana, ayaw na paningkamot nga mabuhi na. Ana, no? Sige, lingya imong tupad. Yung nasakto ka ng wali pader. Yung nasa imong unahon, nasakto na. Nguban, wagin mulingi. Mao na, mga yawan o na kayo mo karon, luos lang tagpasangil. Kanabitang akong magpa-counseling nako, niya magsige nagpahungaw sa iyang gibati nga kaguol, kahadlok. Usa lagi akong tubag, mingon ko, andam bakang magpakamatay para sa Ginoo. Mingon ganing dili, nako, di natapadayon og counseling. Human na. Di ba? Pero moingon ka ayo, yes, pader, andam ko magpakamatay para sa Ginoo. Kani, padayon tag istorya. Atong istoryahan unsaon pagpakamatay para sa Ginoo. Ayaw gyud laom anang tao. Laom sa Ginoo. Sa tuitubag nato sa Salmo. Ang atong hinabang wa gyud moingon anaa sa ngalan ni Father Siano. Ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo. Ayaw
ayaw gyud lao man ang tao. Ana, gilingay mong tupad. Ina sugod karon ayaw naglao man ang imong kuyog sa balay. Nagtuo ka nga maunay makahatag nimo kaluwasan or hinabang. Oy. Ako daghan man kay kong mga tao nga nagtuo ko nga mo'y mutabang sa atong mga projects dinhi. Pero pastilan na agi pipila nga di na gyud mo patimaw. Bisan na lag mangumusta, bisan na lag moingon pader. Musta naman imong project diha. Wa gyud. Pero galaom gud unta ko ana nila. Unsa may akong gibuhat, ampos Ginoo Lord, unsa may akong buhaton, ang Ginoo baligya lag sila. Aron ang mopalit, maorasay malangit. Ang di mo palit, adi sad malangit. Sige tagbaligya diri sila. Tanawa, di ba? Nahuman-human gid ato mga project, di ba? Awasan mo na malit. Sige lang mo simba din di mo mamalit. Na siya, ayaw glao man ang tao. Ang akong gilauman karon, ang Ginoo nga mutandog sa kasing-kasing sa mga tao nga iyang gustong patabangon sa ato dinhing panginahanglan. Kay isip pare, isip inyong parish priest, wa man jud ko'y mahimo kun wa sad mo. Nya di sa gyud ko pwedeng mutandog sa inyong kasing-kasing aron mutabang dinhi sa akong giplano kaning giagrihan nato nga mga proyekto. Kun wa ang gahom sa Ginoo, kinsa ko kung mutandog sa inyong kasing-kasing? Di ba? Pero pastan biliban ako sa Ginoo, tandog yung mga kasing-kasing. As of yesterday, ang atong halin sa SBF DAG niabot nag 33,662 kaslots. Pakpak. Nya naanalay 42,338 kaslots nga nahibilin pa para ni motiwas trabaho gasto niya tong nagpadayo na ron nga nilambo nga pag-construct kumbinto. Nya sa ato sang 4-slot challenge na nasagtay na dawat nga 371 ka 4-slot challenge. So pakpak po. Kinsa may nitandog aning mga kasing-kasing sa mga tao nga dili lang taga dinhi, di sad pirmi in taong makasimba dinhi, kay tuan nagpuyo sa laing mga lugar nga layo dinhi, pero sige silang paambit sa ilang mga grasya. Kinsa may mitandog ana ang Ginoo. Nya unsa may akong buhaton, isip inyong pare, hibaw mo kunsa? Wa mo kibaw? Wa say. Kinahanglan di gina nako ang konon nga ako na. Kay di man ako'y hinungdan nganong niabot na pares una nga maguna ko dito sa igabot na sa malimpyo ang maingon jud ko ako ning paningkamot haguan ko ni karon igo ra man kong yaw-yaw dire nya dawat. Di ko ni ang konon. Na idapat gyud nato sa atong kalihukan sa simbahan, proyekto o kani mga tabanganan. Kanang inyong ihog kolekta di na nako ang konon oy. Ang akong ang konon ang akong stipend. Mao ra gina ang konon ko nang ako. Haron ini human ako angkon ana ipalit dayon ako slot. Mao nang nasa koy ako sang point dito sa langit. Pinalitay tag slot. Mao na ang kinabuhi sa sumusunod ni Kristo. Dili mangangkon nga kitay tag-iya. Ayaw ang kuna nga ikay tag-iya sa imong panimalay. Aron kon gubo na sa imong bana, di ka masuko sa imong bana. Wa man ka mangangkon. Ayaw ang kuna nga imo ng mga anak. Aron musuyop na din anak mo tahod nimo, di rasad ka masuko. Kay wa man sa ka mangangkon nga imo ng anak. Labaw tanan ayaw glaom anang maong mga tao nga mao imuhatag nimo og kaayuhan. Sama ang mga inahan, amahan, mulaom sa mga anak nga mauunyay mo sana mulampos og eskwela, makahawas sa ilang kalisod. Paningkamot mo eskwela dong, day paningkamot mo eskwela aron makatabang mo sa atong kalisod. Ayaw ano. Binuang na.
Ako bitas una, ingnan mis among amahan o ginahan, trabaho lang yun mo dinis uma, kay kaning inyong maguwang nga babae, list ko aman jud kay ni, arisgada man jud kayong mo eskwela, among kamagwangan ba? Arisgada man kay mo eskwela, kamo pangundang lang usah mo, ay lang sa mo eskwela, kay ato gining gastuan, kay mao ni mo tabang ninyo. Moingon man sad siya namo nga, sagdi lang, mahuman gani kong eskwela, ako gin mong pa-eskwelahon, da buutan mo sad siya, Legion of Mary, siging Ampo, Rosario, buutan kayo, kauyab bitag, manukhangay sa ba? Wa kahuman sa sikanyero, gitukhang na, karon ay perting antusa. Gibiyaan para bagyo sa bana, bana ni tipo naglaing babae. Ana. Mo na ang resulta, diri gyapon hanok nako nga ako sa ni padayog eskwela, nakatrabaho ko, awana. Sige sang kuan, ang karon ra ba sad ang pila sad ka anak ning sunod sa. No na digid kalauman, no? Kanang tao, ingon ta kani mga pag-umangko nako, mga buotan ni kalauman ning mutabang, asa ka mutabang, tabang may naghatag problema. O nang di jud ko mulaong gana maingon pader pagkuha og insurance kay para naay kalauman inig ka kuan nimo, inig retire nimo, naa kay dako nga madawat da ay kuan na ilad-ilara. Muklos lang ng insurance company, wala gitay maklaim, kadaghang nagsigig bayad para college sa ilang anak, busira bitaw, da, kabuang laging pangapkap, wala na ginauli. Laom ka ng tao, so, sa'yo na lang yun. Asa mo tamo laom? Sa Ginoo. Muna, ang ato ragyong buhaton, muhigugma tas Ginoo, muhigugma tas atong isig katao, magsigitag tuman unsay sugo sa Ginoo, kanang buangon nga bana higugmaa. Kung giingnan akong magwang higugmaa lang na, total ini kamatay ninyo, dili naman na nimo bana, igsuo na malang na nimo nyag di na nimo higugmaon karon tungod kay maglagot ka mo na yang gibuhat nimo, unsa may resulta, maimpirno ka na magkuyog na hinuon mo. Ang kuyog makabawi unya na maghinulsol, mauna hinuoy malangit nya ikaw na noong gadumot nga wa ra ba jud ka manglaki, ikaw na hinoy maimpirno, kadakong dimalas, no? Ano saban? Kaya doon na biyay puruhan nga kanang buangon kayo maghinulsol. Naaway. Ako wadyo ko mo close akong mind nga kini mga buangon na ginay moment kay katubang tulisan na kuyog na Hesus ba? Di ba? Kasi nga na to? Duhang to kabo. Si Dimas o si Istas. Si Istas, katong diha sa iyang dapit siyang wa mag-usab. Pero katong dapit siyang tuo, buangon masad to. Parihara man to silang buangon. Nagbag-o man, naghinulsol, pasti lang giing nagditsong Hesus. Karon dayon, kuyog kanakos paraiso. Mo na akong mo sa na gusto ni Kristo. Ayaw gyud i-close ang imong hunahuna o kasing-kasing sa paghigugma aning mga buangon. Nga naman, kandidato gyapon as langit sila, basta magbag-o, anytime nga magbag-o na sila, malangit dayon na. Ikaw nga nagdumot nya, perti nimong binuotan sud pila ka tuig, pero nagdumot ka na, ikaw na noy mailis ngadto sa impierno. Mo nang kawad-an na noon tag kinabuhi. Kung ang kapit sa imong bana magkalisod, tabangi yun. Why daghang sige pagsubay-subay, mauni na ingnan akong bana ni biya nako, ayaw na lang, tabangi. Kung nasakit siya, nya kinahanglan abunuhag dugo, nya parihang mog type og dugo, pagpakuhag dugo, iabuno para mabuhi ng kabit sa imong bana. No? Samtang magkuhag dugo, isa, hasta dugo sa kong bana, gikuha, hasta ako, kuha man. Gilingay mong tupad. Mudunit kag dugo sa kabit sa imong bana or kabit sa imong asawa, mudunit kag dugo. Hatag yun. Mo lagi na. Mo na ingos Ginoo. Nya, kung magkalisod ng imong asawa nga kusog kay mga bit,
nga nanay duha ka anak sa laing laki, nga ikarabay nagbuhi, magkalisod na gani na, ug ang iyang kabit nga laki, tabangi gyud ug nakay ikatabang. Kung dako na kay na silang utang, ikay mo bayad sa ilang utang. Bisag mga 50% lang silang utang imong bayaran. Haron isad kay sila ma-problema. Ana, unsa man? Okay mo ana? Oh, anong di man mo okay? Mo na naingos Ginoo. Hala, sige. I-preserve yun na imong kinabuhi. Mawad-an gid ka ana. Kay nig-abot na sa panahon nga mga matay ta, kay mamatay magita anytime. Inighukom sa Ginoo ang iyang tan-awon, giunsa nato pagtuman ang iyang pulong. Yes, kanang imong bana, kanang imong asawa nga nagbinuang, kanang imong igsuon nga siging binuang nimo, ma-impierno man gyud na. Dakong posibilidad. Pero ayaw itugot nga ikaw nga nasakitan, ikaw nga nabiktima sa ilang kabuang, maapil sa ka-impierno. Double jeopardy na, matud pas balaod. Asa man ang double jeopardy? Wa sa ko kasabot kadungog ko na sa una sa timini gani ana. Giduhaan og hukom. O lagi ang kaso bagi punan pa gyud. Oh, ana. Double punishment tingali mo, tingali ni pasabot ana. Kana bang nagantos na ka tungod sa iyang kabuang, na biktima ka, gahilak na ka, hapit dugo sa iyang kabuang, nya masuko pagyud ka, inig-inding pagyud ikamatay nimo, maimpirno pagyud ka kuyog niya. Basti lang di malasa. No? Karon na sa ibuhaton, higugmaa ang imong kaaway. Natod pa ni Jesus, o pagpakamatay para sa imong gihigugma. Munang ningon sa Jesus, pagbantay mo, dili kalinaw ang akong gidala. Samukon mo, lutuson mo, kung musunod mo nako, dumtan mo hapit tanang tao, sa tanang mga tao, tungod ka nako. Pero pagpabiling ligon sa imong paghigugma nako, lahutay, o ikaw maluwas. Ning ato dinhi a matter of lahutay gini, no? Maluwas gini ato mga projects basta mo lahutay ta, na say mo bugal-bugal na to, na say mo tamay na to, na say mo daig. Lahutay lang ta. Kay ang dinhis kalibutan daugon is lahutay. Sige, katapos ang lingi anang imong tupad. Ing na mulahutay kag simba bisag di nakakapalit og slot. Ing na kuno mulahutay kag simba. Ni mo lahutay gid ha, pero mas nindot gid tingali lahutay gyud palit og slot bisag wa na kay kapalit og bugas. Ana, testingin na kana bitang ang imo ipapalit og bugas, imo ipalit og slot, testingin. Di ba makatestimonya gid mo dinhi nga pagkanindota gid father. Kay naay pipilaron nga ni testimonya nga inspiring kayo ba? Pero di ko moingon ha nga mao gid na ang mahitabo kanunay. Kadto lang ni testimonya nga utang niya way hunong-hunong, hapit na gyud wa nay kwarta siya kay hurot lag bayad sa utang. Matod pa niya wa gyud hunong-hunong og bayad ang utang. Pero sukad kuno nga sige siya palit og slot, nag-anam jud kuno kahurot ang iyang utang og bayad. Hangtod karon wa na gyud kuno siya utang. Nako sige ika na sa ipautang. Cekra bihas grasya pader, pero dili na sa tanang higayon mahitabo. Di sad na mo'y angay na itong hunahon. Kaninoon, ako gining i-assure ninyo, basta mo donita din sa simbahan, sama aning pagpalit na tog slot para aning mga project na to, 100%, basta tininuod lang ang imong pag-donate, paghatag, na adyog kay tinuod nga kalinaw, tinuod nga kalipay, o tinuod nga katagbawan sa kinabuhi. Peace, happiness, and contentment in life. Maunay akong ihatag ninyong pasalig. Munang ang ato rong slot is San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces. Kay kaning kalinaw, kalipay o katagbawan, wa ni mag-agad sa amount of wealth na imong giangkon or sa situation sa imong health or success in life. Nag-agad ni sa atong kasuod sa Ginoo. Nag-agad ni sa
buhi sa Ginoo dinhi sa atong kasing-kasing o hunahuna. Nya kadto rang mga tawo nga kusog manghatag alang sa kaayuhan sa katilingban maoray makasinati ani kay adto man musod si Kristo, adto magpuyo si Kristo niining mga tawhana. Manindog na ta kamong gipuy-an o Ginoo.